Sa labing unang higayon sa nasod mga tinun-an sa kolehiyo din sa Dakbayan Sugbo gipangbakunahan batok sa COVID-19 virus. 65,000 ka mga tinun-an ang target nga mabakunahan sa syudad. Aniya ang report. Si Clyco Layagi ang unang nabakunahan atol sa gipahihayong ceremonial vaccination sa usa ka universidad sa Cebu City nga gitambungan sa mga opisyal sa Commission on Higher Education CHED-7 o sa mga opisyal sa Dakbayan. Matod pa, dako kini umahatag kaniya nga kalinaw sa panghuna-huna alang sa pagbalik na niya sa limited face-to-face classes. Para makat-on yun maayo, sir. Lahira yun o face-to-face? Lahira yun, sir. Para makat-on yun maayo ang mga estudyante, sir. Mukapin sa usa ka gatos ang naglinya nga mga estudyanteng magpabakuna gikan sa nagkadayang universidad sa Cebu City. Mamahimo nang moadto sa mga vaccination sites ang mga tinun-an. Ang importante lang kung magpabakuna sila, naalang yun sila ay ID sa espilahan or study load baron nga pamatuod yun nga estudyante yun sila. Matod ni Direktor Maximo Alhebe sa CHED-7, mukapin sa 300,000 ang mga tinun-an sa kolehiyo sa tibok Central Visayas. Target nila nga mabakunahan kini tungod og alang sa kaayuhan nilang tanan. For the safety of all naman. Lalong-lalo na if it is already a limited face-to-face, di ba? Or inside the classroom, I think they cannot be faulted if they would be requiring such. Mga estudyante, ang uban mix, dili estudyante, take this opportunity. Please, I will repeat, please. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.